siya lang ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos masabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino.
Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Home, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Nalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga angtod ni ining taknaa kini nga programa nagpabilin nga nagsabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kanginan. Tuguti Dios nga magapanalangin ka ni ining nga programa o kining istasyon. Ikaw Ginoo magatandog sa kasing-kasing sa mga nagapaminaw nga sila moduol sa pagpangalaga di. Kanimo among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyo ug dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa dili pata mo irog ngadto sa unahan sa gihapon among ikasulti sa inyo kanina ang wa gihapon may makahibaw kung kanus agyod ang DYCM mo balik og tingog, no? Okay. Kanina ang salamat sa inyong pagpailob. Okay. Good evening sa inyong tanan diha sa station, sir. Manghinaot ko nga nagmadasigon gihapon kamo sa inyong pagsangyaw sa maayong balita dinhi sa kanginan. Bisan kun ako wala na magpadayon sa pagsunod sa inyong programa, makatubag man gud ko, sir, ug dili ko makapugong labi na sa mga nag-comment nga supa kaayo sa atong doktrina. Unya ila pa gayod nga baliktaron ang kamatuoran, murag marahag mahiblad ko og magbayloay nas mga katarungan. Sorry kaayo, sir, nga miundang ko pag sunod sa atong programa sa SDA. Okay, dagang kayong salamat, no? Kira na kay imo masana kay mura masad ka og mas stress manggod kung naay kuan kanina ang unsane kaya mas stress ka og na ay mga di mo gina maiwasan kay kinig mong plastada sa programa ang tao makapalabas gid siyang kaugalingong huna-huna. Okay, si Brother Libby sa dili pa mo adto sa unahan, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron mahibaw-an ang kinini ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Libby. Okay, dugang salamat, Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers ug nag-follow kanunay nining ato nga programa sa DYCM Bugo Adventist. So karong gabi na atong gina-welcome ang tanan. Kutob sa naminaw, nag-view, nag-follow sa atong nga program, mga higalan to dis Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon. Maayong gabi kaninyong tanan o welcome kamo sa ato nga tulumanon karong gabi una. Sa tanan sab natong mga listener, viewers, mga followers sa tibuok kalibutan, kung asa mo nahimutang ni ining orasa, naglantaw mo sa atong programa, kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome karong gabi una. Welcome kamo sa Jesus is Our Hope. Kanya, pwede na mo makapadangat nga rin mo higala og mga mensahe
pwedeng mo text mo sa mga number namo ni Brother John, pwede diri sa ako nga messenger, o diri sa ato nga comment section higala sa ato nga official nga account sa DYCM Bugo Adventist. Aron ato nang basahon mga importanteng mga messages sa mas mag greetings o kaha mga pangutana, so isend na din higala kay na mga pangutana ato nang gahinan og panahon nga matubag ang inyong pangutana. So palihog lang pod among ipahinumdom kanunay nga di nato kalimtan mga kahigalaan, mga hinigugma ang pag-share sa ato nga programa ngadto sa tanan nato nga mga friend para sab sila atong mga kahigalaan, mga binaltos kinabuhi, makapamati po sila sa mga tubag sa pangutana nga ato nga pagatubagon din sa ato nga programa, no? So atong gina-welcome ang tanan. Kanya ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang atong nakita din sa monitor. Okay niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby, og maayong gabi usab sa mga kaigsunan nga naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So maayong gabi nimo Brother Ronilo, niya God bless pod nimo og sa imong panimalay diri sa Bugo City, Cebu. Anya amping kanunay diha sa Saudi. Anya niya pod si G or J Marie, G Marie Kalapuan. Salamat pod Sister G Marie sa pag love o pag-pray sa ato nga programa. Anya niya pod si MG Istoy. Salamat pod sa pag-love o pag-pray. Niya pod si Sister Lynn Briguli. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby. Amping mo sa inyong biyahe Kuya John o Kuya Libby. Salamat kaayo no. Niya may gabi Sister Lynn uban sa imong family. Niya pod si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Nagtanaw na pod mi diri sa isla sa Kinatarkan. God bless. So mayong gabi sa tanan taga isla sa Kinatarkan. Kutob sa nagtanaw karon diha sa ato nga live mga higala sa Facebook. So welcome kamong tanan. O niya pod si Miliod Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom. Hinay jod ang signal. Okay, hinay signal siguro na sa inyo, ano? O niya pod si Brother Sonny Sumayang o si Brother Rufino Moreno. Salamat sa inyong pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Ampo kita kanunay, no? Aron mahimutang magbalampuson mga kahigalaan. Okay, dirita muli sa ato nga messenger higala. Ato ning tan-aw din he. O niya, salamat sa atong mga silingan sa taga-Mabuli. Mga Mabuli Adventist team ang naglantaw sila karon. O niya, mga kaigsunan tos Kadawan 70 Adventist Church. Daghan po ni sila nga nagtan-aw karon gabiyon ha. O niya, niasad si Ma'am Cecilia Arrogante. So good evening niyo Doc o Ma'am. May gabi ninyo. O niya, amping mo kanunay diha sa US or sa Amerika. Niya po si Bro Norlan Pagal. Okay, good evening nimo bro. Welcome sa ato nga programa. Okay, ato po nakita din si Hinley Ibo sa Tuburan. So good evening Hinley Ibo. Salamat sa kanunay pod nga pagtan-aw sa ato nga programa. Niya po si Nikki Sumalinog or Luni Sumalinog. May gabi ni mo Sister Loni. Niya ato po nakita si Sister Elizabeth Mejia. Ang ato ning sister murag naron sa Cebu City siguro kuno sayo. Niya po si Brother Cesar Ilgira. Ito po ni siya sa Gihulngan City. So may gabi ni Brother Cesar.
Niya po si Gina Gunilamos Larisma. Salamat po sa pagtanaw, Sister Gina. Niya po Sister Gimari Kalapuan. So salamat po sa pagpag-iuban, Sister Gimari. Niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. So may gabi ni Sister Ninfa. Niya po Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po no sa pagpakiguban. Niya po si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa paglab sa itong programa. Niya po si Sister Elpidia Curo. Niya si Brother Abner Duelio. So thank you kayo. Niya po si Tony Lynn Monteroyo. Okay, si Sir Tony ni. May gabi ni mo, sir. Oban sa tibok niyong family. Diha sa Hagnaya. Okay, niya po si Willie Sentihas. Thank you kayo, Willie Sentihas, sa pagpakiguban sa ato nga programa karon nga gabi. Ato po nakita si Sister Imelda Galiares. Okay, good evening, Sister Imelda. Ato po yung tanaw niya po si MG Estoy. Ang iyang mensahe: good evening, Badlib og Bajon, sige man kami og paminaw sa inyong programa. Salamat, good. God bless you. Okay, salamat po kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw. Brother MG Estoy. Niya po si Sister Sarah Katampatan. So salamat po kay Sister Sarah sa always nga pagsunod. Niya po si Scout Ranger Senior o Sir Isagani Aratsya. So thank you kayo, sir. God bless you and your family. Niya po si Brother Basilio Notarion Jr. Atong mga membro sa Alas Council din sa mong distrito. Niya po si Rolls Soto Tams. Thank you po, Rolls, sa pagpakiuban. Niya po si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send, Brad Libby. God bless. Okay, salamat po kay Brother Rufino sa always ninyong pagtagad sa atong programa, pagtanaw, pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning balikan ang monitor mga higala. Niya si Sister Nini Punay Luyaw. Mayong gabi mga igsuon diha sa DYCM Bugo. God bless sa inyong programa. Mata gabi So may gabi ni mo, Sister Nini Punay Luyaw, no? Salamat nga nakahigayon ka og tanaw sa ato nga programa dinhi sa radio. Okay, thank you kayo. O ni ato ning tanawon ang pikas nga monitor mga higala. Ato ning i-acknowledge ato mga higala nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga programa. Ato ning tanaw niya sa atong monitor. Niya si Brother Elmodam Flores. Niya po si Aisa Amistoso Batak. Niya po si Gigi or Jimari Kalapuan. Niya sad si Maki Coro. Niya po si Chari de la Cruz Nugas. Rolando Villacarlos. Niya si Lynn Bregoli. Brother Jedel Peritos. Niya sad si Brother Climaco George NG. Niya sad si Rolando Rolando Jr. Veldosula. Mayong gabi niyo, Brad. Niya G. Merced Alger Lipon. Niya po si Sister Rosalyn Mainit sa Germany. Niya si Arnold Orsal. Niya sad si Brother Ronilo Itang. John Michael Cinco. Jerry Nailon. Linabog Munchadora Nas. Niya po si Sister Lynn of Keria. Okay, arita sa mga nag-like mga higala, ato ning basahon. Ato po nakita si Brother Jonathan Villacasten. Niya sad si Jeffney
Jerish Malati, Miliod Silasol, o niya ito po nakita si Sister Vina Kustan Kamay, Jake Sumalinog, niya sad si Rolls Soto Tams, Maricel de la Cruz or Brother Edic, maing gabi ni mo Brother Edic de la Cruz, niya po si God Binsing, Binsig, LC Pitogo, niya sad ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Ranises, bro, maing gabi ni mo, oban si Mrs. Niya po si Brother Rufino Moreno. Kanya, thank you also, Sir Matthew Anderson, for watching and following our program. We are always praying for you and your family. God bless. Okay, mao ni atong nakita as of this time kining mga kahigalaan nga nag-love, nag-like dinhi sa ato nga programa, mga kahigalaan. So karon taud-taud na ay mga bag-o nga mga mensahe nga atong makita ni sa screen, ato nang tagdon, ato nang basahon. Atang inyo higala ang atong pangutana karon. Naamoy mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga basahon. So pwedeng mo text din mo rin mo, pwedeng ari paagis messenger, pwedeng ari sa atong comment section mahigala. Adre lang sa comment section ninyo i-send ang inyong dugang tubag sa pangutana. Nindot na nga makaparticipate sa mo dinhi sa atong tuluman. O kung naa ang pananglitan nga mga punto nga wa kayo nyo maklaro, wa kayo masabti, mahimong inyong i-follow up, mga kahigalaan. O ni ato nakita po dinhi si Marie Chris Diaz. So thank you kayo, Sister Marie Chris Diaz, sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So thank you. Thank you sa pag-pray o pag-love kanunay sa atong programa. So atong ihatag hingagayon kang Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga moy ato nga tagdon karon nga gabi. Brother John. Okay, daghang kayong salamat, Brother Libby. Ato ding tagag pagtagad ning pangutana, ha. No. Brother John, mahiligon gyud ko brad nga maminaw og mga pagsangyaw sa Biblia. Na ako'y pangutana, brad, kung si Kristo Diyos pa, nganong nagtawag man siya og Diyos nga matud pa niya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mauni basihanan sa uban nga dili nila dawaton o dili nila tuhuan nga si Kristo Diyos kay nagtawag man si Kristo og Diyos. Okay, daghang kaayong salamat, brother. So di na ninako makuani kining NF nga duha ka litra dinhi NF. Wa man ta makaila ani, basta nga ang imong gibutang diri sa ubos, salamat NF. Okay, ang tinuod NF, usala na sa mga butang nga dapat pansinon sa kadaghanan, labi na sa mga taong dili mudawat, mutuo ug muila nga si Kristo Dios. Ang problema manggod kay ang wa nasulat sa Biblia maoy pangitaon pero ang nasulat dili dawaton. Sa pag-ingon ni Kristo nga Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Ha? Mao na ang gamit ni Kristo nga mga pulong. Unya, tungod kay nagtawag siya og Dios, inyo dayon nga gitagaan og conclusion o ila dayon, brother NF, ila ding itagaag conclusion kay nagtawag og Dios si Kristo dili Dios. So mao man ni ang mahimog gyud nga resulta kay ang wa nahisulat sa Biblia inyong hatagan sa inyong kaugalingon nga pagpanabot, inyong kaugalingong konklusyon, mao na hinungdan nga madala-dala ra ba mo ba sa mga lipat-lipat sa mga ministro nga ug na ay atong basahon nga nagpamatunay nga si Kristo Dios, ingnon dayon mo nga mali nga salin. Sa pag-ingon lang ni Kristo, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako,
inyo dayong ingnon o dili Dios kay nagtawag man siya Dios. Pero aron ba masulbad kining bahina o mapatunayan nga kanang inyong doktrina o pagtulunan insakto, akong balikon sa paghangyo din sa makadaghanan na balik-balik o sa makadadahan hangyo, asa og diin dapita makita mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Sa unang mga panahon pa, ang kasagaran gyud na ay daghang nag-text nga ang ipakita Juan 8:40, Juan 17:1-3, pero bisag kapila balintunga gyud na dinha, wa man gyud dihay kuan gisulti nga dili Dios si Kristo. Pag-ingon lang ni Kristo, ako ang tao nga nagsulti kaninyo sa kamatuoran. Nan kay nag-angkon naman gyud kuno nga si Kristo tao, unya ngano nga ato magyong supakon nga klaro naman na nga nag-angkon siyang tao. Wala may problema sa pag-angkon niyang tao. Ang problema lang gyud kana bang inyong huna-huna nga dili Dios ug asa man na makita, asa man na mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios para ato nga mailhan ug mahibaluan nga ang kana dayang inyong pagtuo ug ang inyong baruganan suportado ug gisuportaran sa Biblia. Kay kung ingon ana naman na nga magbasa mo unya hatagan sa inyong kaugalingong konklusyon na dili man na mauna, unya kami diri ug moingon mi nga si Kristo Dios, naa may daghan nga among ikapakita nga mga bersikulo nga si Kristo Dios. Unya karon kamo wa man lagi bisag usa. Unya og naa nay makita mabasa nga si Kristo Dios, dayon ninyo ingon mali nga salin. So akong balikon, asa man ipadala diri ang insakto nga salin sa Biblia nga nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Kay kung dili gani gihapon na mapadala diri, magpabilin nga kanang pagtuha og doktrinaha hawsyaw na, dili na mapatunayan din his Biblia. Kadugay ra anang napukan, kadugay rang nahagba ni anang doktrinaha nga si Kristo dili Dios, nga naman dili man na mapatunayan sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Ang inyong pagtuo nga si Kristo dili Dios, pagtuo o gipatuo doktrina na sa inyong mga ministro, pero wa gina doktrina ni Kristo og sa mga apostoles. Nga naman kay wa man kay mabasa na nga si Kristo dili Dios. Unya kung ato nga basahon dinhi ang gisulti nga matud pa ni atod pa ni Ginoong Hesus sa 10:26 sa Juan, naging siya, apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Yes, karnero nga, pero dili kauban sa karnero ni Kristo. Sa unsa nga rason nga dili kauban? Tungod kay dili mutuo kang Kristo. Ambot og ngano gyud? Nga naamay daghang nagpamatod makita ug mabasa sa Biblia si Kristo Dios, unya ingno nagani mo sa inyong ministro nga dili Dios Kristo, tuo po dayon mo. Sa unang mga panahon, hilbihan ka inunta ka crucial gyud kaayo ba ug naay mga debate mahitungod ana, unya ipaagi lang sa inyong pasugo, ipaagig angkon-angkon bisag gilat-an mos debate, kamo gi daog mo man na inyong una-una amoy ipatuo niya mga membro pod, tuo lang po dayon kay tingko-tingkoon lagi pod, madara gipod og kini ang ulog-ulog. Pero karong panahon na dili na madala pa nga may bisag unsaon pa ninyo og tago, di na gyud matago kay naa na manggoy mga video. Unya ang makabidyo panahon sa debate i-upload sa YouTube, ikuan sa social media, muna nga mahibaluan kayo mahitungod sa inyong kaalaot ni anang inyong doktrina. Si Kristo nagsulti, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Si Kristo kung nagtawag man siya og Dios, ang Dios pod nga gitawag ni Kristo og inyong giila nga Dios, nagtawag man sad kang Kristo nga Dios. Tan-awa ra gud ni ang gihisgutan nini sa Herbihuanon Kapitulo 1 versikulo 8, ingon ini katinaw ang gipamayag in F, no? Kay ang imong gibutang dres kon in F ra mao kibaw kung sa
kuha na ang letter N o ang F. Nagingon din hiyo, apan ngadto sa iyang anak nagingon siya, ang imong gingharian o Diyos wala gyoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Ang amahan nagsulti sa anak nga ang imong gingharian o Diyos nagapadayon sa walay katapusan. Ang Diyos nga inyong gituuhan o giila, nga mao ang amahan, nagtawag, nagsulti nga ang anak nga si Kristo Diyos, unya ang inyong gituhuan nga Diyos nga maong amahan, nagpamatuod mahitungod kang Kristo, pero dili ninyo dawaton ang pamatuod sa inyong amahan, ang gituhuan nga Diyos nga maong amahan. Nga naman, tungod kay masag-ang mo, maulawan magyud mo kung inyo nang pabilin na lang gid mo sa pagsupak, kay dili magid mo makapruiba, makapakita nga si Kristo dili Dios. Wa ang kay makita. Unyang gisulti dinhi kung atong basaho sa Contemporary English Bible, nag-ingon din nagingon nga about his God, nag-ingon kung basaho na sa Contemporary English Bible, kung unsay gisulti kay sa atong gibasa nagingon, apan mahitungod sa iyang anak siya nagaingon, ang imong trono o Dios. Nya ang Dios nagingon, imong gibuhat ang kalangitan ug ang kalibutan buhat sa imong mga kamot. So malinaw nga ang inyong gituuhan o giila nga Dios nagsulti, nagtawag pod sa anak nga Dios nga mao si Kristo. Unya di gid po hinuon niyo tuhuan ang inyong giilang Dios kay adto mutuos mga ministro. Mao na nga usa sa mga punto diha. Kamo may dako gyud nga sad-an niya na nganuman. Kay bisan gina og wa ay nasulat sa Biblia, tuo lang gihapon mo. Wa mo makasabot nga dili gani mo tugutan magdala og Biblia, dili mo tugutan magbasa og Biblia. Unya karon sa diha nga ikamantala ikasulti ng maing balita, dili gihapon ni tuhuan kay anha mo mutuo sa inyuhang mga mini nga turo. Unya sumala sa Hono 8 sa Contemporary English Bible nagingon, but God says about His Son. Malinaw ha? But God says about His Son, you are God. Ang amahan nga inyong gitawag o giila nga Dios, apan ang Dios miingon siyang anak, ikaw Dios. But God says about His Son, you are God. Brother in F, hilabihan na gyud tingali ka diferensyado pa ang inyong mga panghuna-huna nga ang nasulat dili ninyo tuhuan, unya ang wa masulat yung tuhuan kay mao man lagi gisulti pod sa inyong mga ministro. Sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sapat na kaayo nga gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan nga si Kristo Dios. Unya karon dili mo mutuo, unsaon man na ninyo nga ang inyong giila o gituhuan nga Dios mipamatuod man miila man pod nga Dios ang anak Dios si Kristo. Unya kamo dili. Gana hinuon, brother in F, wala naman miana gyud mahimo pa kay mas lig-on man sa inyo ang pamahayag sa inyong membro kaysa mga pamahayag sa inyong ministro. Kung atong basahon din higani sumala sa 14, mo ni ang gihisgutan dinhi sa kinini ang 14:9 unya 11 nagingon, mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo nga sa mga buhi o sa mga patay. Amo ni sulti kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, moabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug muila nga ako Dios. Tanamo ni gisultihan ni Kristo. Pero bisag unsaon dili man ni dawaton sa inyong mga membro, kamong mga membro kay nganuman ang dawaton nyo ang gisulti sa inyong ministro. Mo na idawaton ninyo pero gisulti sa Biblia dili. Malinaw ang gisulti sa Biblia. Kung basaw balik kag basa na ko nagingon, kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, muabot ang adlaw nga ang tanang tao muluhod sa akong atubangan
og muila nga ako Dios. Mao ni ang gipasalig dinhi, mao ning nahisulat nga daan. So brother NF, hinaot pa nga nabuksan ang imong salabutan, ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing o gunahuna, may tungod sa pulong si Ginoo. Kay kanang inyong mga ministro nga nagtudlo, nagsulti, nagdoktrina, nagbakak, dili ba ginakaluwas inyo sa adlaw sa katapusan? Ha? Inyo lang kuan ba, gipadala lang ninyo ang inyong hunahuna sa mga matud pa ni San Pablo sa malamaton, ha? Nga mga sinultian. Maayo kaayo mo dadag papilit-pilit sa dila, maayo kay mo daog papahilod na, unya dugangan pas mga pagampo. Ama, ipaghiganti mo ang iyong bayan. Unya dayon bunyog amin, amin. Unya wa gid mo makabantay nga diha sa Biblia, wa ginasuporta rin ang inyong doktrina. Munang brother NA, nasayod ka na kung unsay gisulti dinhi sa Biblia nga si Kristo Dios, pero ang inyo dili Dios. Timan-inin nyo na, ha? Nganuan. Sumala sa Juan kapitulo kinini ang 5 bersikulo 39, matud pa ni Jesus, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhi nga dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Klaro na kayo ang gisulti ni Kristo nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Unya gipamatuod man sa kasulatan nga si Kristo Dios, unya ang inyong pamatud dili Dios. Now unsa man na hinuon kuno aber, nagpasabot nga inyong gisupak ang balaang kasulatan. Wa ninyo sunda, wa ninyo tumana. Unya raba ingon si Kristo, kamo dili mo tuo kanako kay dili man mo kauban sa akong mga karniro. Muna'y pagsulti ni Kristo, kay ang mga iyan ni Kristo nagtuo man nga si Kristo Dios. Tanawa, sumala sa ikaduhang Pedro, kapitulo 1, versikulo 20. Nagingon, no? Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa amahan, sa kinabubuton sa tao, hinunua, matud pa, na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Ayaw kalimot nga ang mga balaang tao sa Dios minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti sila. Karon unsa may gisulti sa mga taong mga balaan. Kung imong basahon ang Roma 9:1-5 nagingon, matud pa ni San Pablo, magsulti akog tinuod di akang Kristo og dili ako magbakak, og ang akong konsensya mao'y ang akong konsensya mo'y magasaksi niini. Magasultig tinuod may tuod kang Kristo. Sultihan ta mo higala, kung dili nagani mo mutuo sa tinuod nga isulti, dako kayo kahigayon nga adto mas bakak mutuo. Natanawa nga wa mo mutuo sa isulti sa Biblia nga Dios si Kristo, didto gid hinuon mutuo sa wa isulti sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Ang gisulti kamo nagasusis kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi makakaplag kamo sa kinabigdayon, ngani kini maong nagpamatuod mahitungod kanako. Hinumdumi kini brother NF nga ang pulong sa Ginoo nagtug-an nimo ug nako alang sa kasiguruhan sa atong kalag. Nagsulti sumala sa 1:21-22 Santiago nga ipadawat sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa atong mga kalag. Tuguti nga ang imong kalag ug ang akong kalag timan igyod nga nagkinahanglan gid ta nga mutuo diha kang Kristo. Mutuo ta kang Kristo kay matud pa ni Kristo. Kamo dili mutuo kanako kay di man mo kauban sa akong mga karnero. Brother NF, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa imong pangutana. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So ato ning tan-awon makadiyot higala ang ato nga screen. Doon ay mga bag-o nga mga mensahe nga miabot dinhi. Okay, niya ang Riverside FM Cebu. Nakikuba na to. Anya ingon siya dinhi nga okay. Ingon dinhi nga on air na ta mga brad, maayong gabi. So good evening no Riverside FM. Atong gipasalamatan ang atong mabtikon madasigon nga CEO diha o ang atong station manager. So thank you kayo sa
pag-on air sa ato nga programa. Unya, may gabi sa tanang naminaw diya sa Riverside FM Cebu, diya sa southern part sa Cebu. Unya niya po si Lauren Guarin, salamat sa pag-pray o pag-love. Unya niya po si Christy Layon, salamat po sa pag-love o pag-pray, Sister Christy. Unya niya po si Sister G or Gay Marie Kalapuan, B.A. Kuya Libby o Sir John, maayong pagpaminaw ni Chrissy Serna Loconio diha sa Negros, uban sayang tibok pamilya. God bless sa tanan ninyo diha, kuya. Okay, salamat kayo, Sister Gay Marie Kalapuan. Thank you. Kani ato ning lilion makadiyot ang ato nga ato ning tanawon ang mga kahigalaan nato nga nahidugang nag-love sa ato nga program. Okay. Niya si Brother Jerry Nailon. Niya si Caroline Marikit Galyares. Okay, niya po si Brother Edwin Iscario, Arnold Orsal. Okay, niya po si Brother Alger Lipon. Niya Joandel Sarol, Marjorie Melgo. Niya po si Jimalin Serino Tato. Thank you kayo. Niya po si Seymour Moraldi. Tapos Brother Jojo Cordoba. Niya po si Chrissy Serna Loconio, Marie Chris Diaz, G. Merced. Okay. Mao ni ang ato nga mga nakig-uban na hidugang ato nakita din sa screen, mga nag-love, mga higala, diritas mga nag-like, ato ning tanawon sab ni asay mga nahidugang nagtan-aw dinhi. Okay niya si LC Pitogo, that's Brother Amay ni Pitogo diya sa San Jose. Niya si God Binsig, niya po si Brother Alvin Risoor, niya sad si Shirley Fuentes Alcontin, niya si Oliver Yagi, Jolito Lumapak, niya po si Lynn, Sister Lynn Nano, Antonio Etorma, Jex Sumalinog. Okay, mo ni mga nahidugang nag-like sa ato nga programa. Kanya dirito sa ato nga messenger mga higala, tagdon sa dinato ang ato nga mga kahigalaan dinhi. Okay, ni si Mads Merlin okay. Nira Mads Merlin Derdir. Nakiguba na to o niya po si Jimar Coles sa Gabaton. Niya po si Brother Jomel Rosasinya. Nagtanaw po sa itong programa o mga members sa Kadwawan nga nanood karong gabi na. Niya po si Brother Dwayne Murphy Claves. Niya po si Ma'am Lisel Pelayo Baldusa. So good evening ma'am diha sa Singapore. Niya po si Ginaline Lumuntad. Good evening Sister Ginaline. O niya Sister Belinda Lohira Tirana. So thank you kayo sa atong mga kahigalaan nga nagtan-aw sa ato nga programa karon nga gabi. Niya po si niyasad si Brother Eliseo Nogra. Salamat po sa pag-love o pag-pray Brother Eliseo Nogra. So sa tanan nga nanood karon, welcome. Anya giyon sa to Brother John paghanay ang pangutana. Ang dinigawanda pangutana, Brother Libby, kung Diyos patungo si Kristo, nganong nagtawag man siya Diyos ko, nganong bigyan ako. Maupuno na ang rason nga naay mga tao nga dili mo tuo nga Diyos si Kristo. Okay, thank you kayo no sa pangutana. Tinuod na. Amo na usas mga katarungan sa atong mga kahigalaan. Muna usas makatarungan nga ilang giila si Kristo dili Dios. Tungod kay maingon si Kristo nga Dios ko, nganong gibiyaan ko. My God, why hast thou forsaken me? Sila kung Dios pa si Kristo nganong nintawag bag Dios man dili Dios si Kristo. So ang ilang gituhuan
ang amahan Dios, ang anak dili Dios. Karon niya akong gitan-aw dinhi mga higala sa dinhi sa Bible commentary. Ako ning gili sa Bible commentary ang Mateo 27:46 kaning pulong nga my God, why hast thou forsaken me? Igo din sa commentary, these words are quoted by our Lord from Psalms 22:1. Gikutlo ni Ginisos kining pulunga sa mabasa sa Salmo 22:1. Igo niya itong basa, they are of very great importance and should be careful considered. Some suppose that the divinity had now departed from Christ. Ang yun itong pagka-Diyos man, departed niya, ning buwag niya, ning biya niya ba, kang Kristo. And that his human nature was left unsupported to bear the punishment due to men for our sin. So ang iya lagi itong pagka-Diyos, ang iyang pagka-divinity kay dual nature manggod si Kristo higala. Diyos siya nga nagpakatao. Dili mamatay ang iyang pagkatao kundili mobiya ang iyang pagka-Diyos, iyang pagka-divinity. Dili mamatay ang iyang human nga nature mahigala. Dili siya mamatay kung dili mobiya ang iyang pagka-Diyos, kaya ang Diyos dili man mamatay. So sa diha nga mibiya ang iyang pagka-Diyos, gibiyaan ang iyang pagkatao mahigala, ang iyang pagkatao misinggit. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kinahanglan man gid mobiya ang iyang pagka-Diyos, kay ginatagna naman daan nga si Kristo higala mag-sacrifice, ihalad ang iyang kaugalingon didto sa krus sa Kalbaryo. Nagpakatao, mabutay hinudan nga nagpakatao siya. Diyos siya nga nahimong tao, nagpakatao sa tuyo og tumong aron mamatay siya alang sa atong mga sala, aron pagtubos mga higala sa silot sa atong mga sala. Sumunay kahulugan diya, wa na magsulti nga si Kristo dili Dios tungod kay nagtawag siya Diyos ko, gibiyaan mo ako. Nagpasabot lang na nga katong tinguga nga nag-ingon Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako, singgito sa iyang pagkatao mga higala. Nagtawag kay bibiya ang iyang pagka-Diyos, kay kundi mo biya ang iyang pagka-Diyos, dili mamatay ang iyang pagkatao mga kahigalaan. So naabatay mabasa sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios tungod kay siya nagpakatao, tungod kay siya nagpakamatay. Naabatay mabasa nga dili Dios si Kristo. Wa gid tay mabasa. Kami si Brother John dugay-dugay namin this programa o niya nagtanaw-tanaw migsigi sa Bible. Wa gini kaagi og verse nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Naamoy daghan nga verse nga maagian nga nagpamatuod nga si Kristo Dios mga higala. Ang naagod usay nato tanabang ang wa nasuwat sa Biblia mauna hinoy atong tuhuan kanang gisulti sa atong mga leader nga Diyos si Kristo. Wa na nasuwat sa Biblia. Mituunon ta nila. Imbis nga ang Biblia may atong tuhuan, kay muni otorisado nga mutugan sa eksakto nga doktrina. Ang Biblia ato ning gituhuan nga muni sukdanan, muni atong gamiton sukdanan sa pagsukod nga kanang atong doktrina nga gitudlo diya nato atong gituman iya bas Ginog dili kay iya nas Ginoo supported na das Biblia, pero dili iya Ginoo wa gid das Biblia mga higala. Unsa may naas Biblia? Si Kristo Dios ba? Sa Roma 9 versikulo 1 o versikulo 5 higala, matin-aw kaayo nag-ingon si San Pablo ha,
Kay kini San Pablo, tao manis Ginoo nga nakasulat og 14 ka mga libro. Siya rin ni magsusulat sa Biblia nga nakasulat og 14 ka mga libro gikan sa basahon sa Roma hangtod sa Hebreo. O niya, nagpamatuod siya sa 2 Timoteo 3:16, in that all scripture is given by inspiration of God. Inspired by God si San Pablo, minanduan siya sa Ginoo. Kaya ang tanang magsulat sa Biblia, minanduan sa Espiritu Santo sa Diyos. O niya, ingon San Pablo sa Roma 9, versikulo 1. O sa may gisulti niya, ingon San Pablo, magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Dili ako magbakak. Muni pagpamatuod di San Pablo, maghisgot kina siya Kristo, ingon siya, magsulti kog tinuod. Dili ko mamakak, magsulti kog tinuod gana ninyo. Ang pangutana, unsa may iyang gisulti, mahitungod kang Kristo nga ingon man siya nga dili ko magbakak. Ato basaw na ang versikulo 5, nagyunian 5, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ang ila na putlon na nila na tao si Kristo. Di na nalahoson sa unahan. Ang ilang gikutlo na tao lang si Kristo. Tugutan na to higala nga ang Biblia mo imuhatag sa konklusyon. Dili kay pagkabasan to, na tao si Kristo, mga tao. Dili, gidi siya Diyos, kay tao man siya. Kita naghatag konklusyon na, pero aron di ta masayop higala, ang Biblia mo'y atong pahatagon sa konklusyon. Atong ipadagbasa, ako ko basa 5, na ilaha ang mga patriarka. O gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao, na tao si Kristo, nga mao ang Dios kaklaro ano? Muna'y konklusyon nga na sa Biblia. Wa mayon na tao si Kristo nga dili Dios. Ato naman ang konklusyon. Pero ang Biblia yung ipakonclude, batod pa San Pablo, siya wala ba yung kunamakak, magsulkig tuloy kang Kristo. So kami din mito omi. Kay Ingos Pablo, di siya mamakak. Unya, unsa ba gisulti mo kang Kristo, ingon siya, na tao si Kristo, nga mao ang Dios. So, tuwa na to na ang naas Biblia. Muna'y kamatuoran higala nga supported diha sa balaan na kasulatan. Nagpamatuod nga si Kristo, Dios siya nga nagpakatao. Bot ipasabot, nga wa pa siya nagpakatao, Diyos na siya daan, diha na siya ba? Sa wa pa siya nagpakatao. Mabuti hinungdan nga sa Juan 17:5 nag-ingon si Ginoo sa iyang amahan, Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nagihuptan ko uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Nagsulti si Kristo anak, siya'y namong anak. Siya amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko. Nasa kadungganan hiptan uban kanimo, kauban sa amahan, sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na lagi siya, kauban siyang amahan, sa wala pa buhata ang kalibutan, mga higala. Diha na siya munang Diyos siya nga nagpakatao. Klaro na. Sawa pa siya nagpakatao, sa pa siya mong tao, Diyos siya. Ang tuyo nga nung nagpakatao, aron pagluwas natong mga tao nga nahulog ngadto sa sala. Nagpakatao siya, aron ang iyang pagkatao, mao ni ilansang didto sa cross, dili ang iyang pagka-Diyos. So klaro, og tinaw ka ito nabasa, nga Diyos yun, kaayo si Kristo. So manang aton dawaton mahigala. Aton dawaton kung unsay gitudlo sa Biblia. Kay hinungdan bitaw nganong naay balang kasulatan, matod pa San Pablo sa 2 Timoteo 6,
magtudlo ni natos kamatuuran. So ang kamatuoran gitudlo dis bilang kasulatan may tuod kang Kristo nga si Kristo Dios siya higala nga nagpakatao. Mo tudlos kamaturan, mo badlong ning Biblia, unya mo saway nato og motudlo nato sa pagkamatarong. So atong tan-awon ang Biblia kinabuhian nato ang gitudlo sa pulong sa Dios aron sigurado nga kitang tanan mga higala sa pagbalik ni Ginoong Kristo malipayon kitang musugat kaniya. Sa pinadiyag 22 bersikulo 7 miingon si Jesus, mobalik ako sa di madugay, bulahan ang nagtuman sa gipang-ingon dinhi niining libroha. So kisay bulahan sa iyang pagbalik ang nagtuman sa giingon sa nasulat nining libroha dis Biblia. Aron ta mahimong bulahan aton tumanon higala aron sa na sa pagbalik ni Hesus siguradong makauban ta kaniya. So wa naman tay time ni apod ato nakita dinhi si Ryan de la Cruz watching and listening from Ticao Island. So good evening Brother Ryan de la Cruz, no? Salamat kayo na di ka sa Ticao Island. Okay, sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon mahigala ni ang atong theme song. Higala magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, dagang salamat sa imong pulong, panalangin ni ang tanan nagapaminaw, dad-a Ginoos kayag sa kamatuoran. Salamat o Diyos, nga ikaw magatag magtubag sa pagampo, madawat namang nikini, tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Diyos ang manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigala sa kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug ninyong ubos nga higalag igsoon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo, maayong gabi ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Sa kanang nga